ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao ug nalibog sila kung kinsa gayod si Juan. Naghuna-huna sila nga tingali siya mao ang Mesiyas, busa miingon si Juan kanilang tanan. Nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may moabot nga labaw pakaayo kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Magbunyag siya kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Tapos kabunyagi ang tanang mga tao, gibunyagan usab ni Jesus. Si Jesus, samtang nagampo siya, naabli ang langit ug mikunsad kaniyang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, ikaw mao ang pinangga kong anak, nalipay ako pag-ayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaniniyong tanan, mga parokyano, katawhan sa Dios, at mga online viewers and followers, kitang tanan nga nagbalaan ini maong adlaw. Good morning! Salamat sa Dios sa laing simana, laing kahigayunan nga buhi pa kita ug nakasimba pa kita. Hatagan nato ang Dios sa masipang pakpak. Pista karon sa pagbunyag sa atong Ginoong Hesukristo, or the Feast of the Baptism of the Lord. Sa kalendaryo sa simbahang Katoliko, kita maoro na ang official beginning sa gitawag og public ministry of Jesus. Mga sugod uniyang hapon o mapahong adlaw, ilisa na pod nato ang mga kurtina sa simbahan. Green na pod ang kurtina sa simbahan. Unya ang mga pari sugod ugma magsuot na pod og green. Kaysa ug mag-review ta sa chronology sa life sa Ginoong Hesukristo, gikan sa iyang pag-anak hangtod siya 12 years old na ay biblical data. Gahisgot ang Biblia. Katapusang hisgot sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang kinabuhi, sa iyang pagkabata, gaedad siya 12. Unya, from that moment, from 12 years old or from 13 years ni Jesus, hangtod sa iyang 29th year, silent ang Bible. Way kasayuran nga gihatag ang Biblia o gaunsag atong Ginoong Hesukristo disasidya. So taas mo na gitawag og the hidden life of Christ. Kay ngano man ang Biblia way gisulti, ang mga ebanghelista way gisulti, way giat-at, way giasoy og disa kaladong a Ginoo, disa sa gasangyaw, disa sa gasuroy-suroy. Hingbalik og tumaw, himbalik og patimaw ang biblical data kabahin sa Ginoo pagbunyag na niya at the age of 30 years old. Okay? So from 12 hidden life, why kasayurag dis ang Ginoo, himbalik ang Bible og record sa iyahang kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo at the age of 30. Karon ang iyang pagbunyag. Unya 3 years ang iyahang paghimo sa iyang public ministry kay gilansang si Jesus sa edad nga 33 anyos. Mura po si Dr. Jose Rizal, 33 years old man po to si Dr. Jose Rizal gimartir. So, karon gibunyagan ang atong Ginoong Hesukristo og kining maong kasaulugan nagpahinumdom pod nato mga igsuon sa kabililhon sa sakramento sa bunyag nga atong nadawat. Atong nadawat. Labi na kita sa gagmay pamo, gagmay pata. Kahibaw pa mo sa pizza sa inyong pagbunyag?
Kinsa ninyo anak kahibaw sa hands up ko, no? Ato lang ko anon. Mo kahinomdom sa pizza nga gibunjagan mo. Kahinomdom lagi mo kanus mo unang gikisan sa inyong trato. Nawa mo kahinomdom sa pizza sa inyong pagbunjag. Importante ba dyan na ug boto naon. Alam mo kahinomdom tag first kiss, first hug, first date. Kahinomdom ta adyaw nagkalimti. Kay maunay birthday nato sa atong pagka-Kristiyano. Ay kamong kitang taga-balilihan o disamo pamunjagi adto mo sa inyong parish office. Kinahanglan mahibaw ta kanus ata gibunjagan. Nakahinumdum po mo sa pare nga gabunjag ninyo. Awa po tingali. Pis kay pong mahibaw mo kinsa tong paria. Nga kay og patay na pamisahe. Kay kautugoy gabunjag ninyo. Nagbuhi pa, padadig pinaskuhan. Okay, pinagi ko itong mga paria, sila go'y gabunjag na to. Timanin, assignment na ha. You must know, we must know the date of our baptism. Makitaan man ninyo sa baptismal record sa simbahan o naa pa ang record. I-celebrate na, apil na sa, labong mag-celebrate ag mansari. Celebrate ag wiksari nga way hinungdan. Na di na way hinungdan unja. Di ta hinung ka celebrate sa atong day of baptism. So assignment, i-research ang pizza nga diin kamo gibunjagan. Ang bunyag gitawag kana mga igsuon og sacrament of initiation. Sa unang panahon kuyog man na bunjag kumpirma og kanang kalawat. Giusa man na, gitawag na silang sacraments of initiation. Nganong sacrament of initiation man ang bunyag, kay maunay unang sakramento nga atong pagadawaton, aron kita matawag nga apil sa simbahan. Kanang gitawag og lawas mistiko sa Ginoo. Di ka angayang kaslon o wa kay bunjag. Di ka angayang kumpirmahan o wa kay bunjag. Di ka angay hilogon o wa kay bunjag di man ka Kristiyano. Di ka pwedeng ordinahan pagkapare o wa kay bunjag. Tanan nga mga sakramento kanang unom musunod na kung gibunjagan na ka. So basin ba janig na isigig simba ang jawa mo mabunjag pabunjag mo. Kay maunay gateway og sa in English pa og hingapil patag fraternity ang hazing ng bunjag na to. Kay di ka padulan o di ka makaapil sa frat o wa kay hising. Kini pong bunjag mao ni sakramento nga makapasud nato sa simbahan. Mao bitaw nga sakaraan nga mga simbahan parehas aning ato sa balilihan. Ang bunjagan naa jud kilid sa pultahan mayor. O makabantay? Sa una kay diha manaari, ahong gipabalhin. Kay ngano naa man tay karaang bunjagan, unya nganong gibutang man diri. Ang explanation ana, umatumog baklayon, umatumog dawis, umatumog luon, umatumog maribohok, o kining simbahan sa balilihan. Basta karaang mga simbahan gani, ang bunjagan na adyo na sa kilid sa pultahang dako. Ngano man, ang buot ipasabot ana, nga kinahanglang magpabunjag kauna usa ka makaapil sa bangkete. Aron masabtan ninyo. Apil una namo aron ka makakaon. Munang dinhi kay sa una ini humagbunjag ipaso ang bata nga gibunjagan anha magmisa ang pari unya anha pa makakalawat ang mga katong mga tagtungod kay sa una dagko naman ang bunjagan. Damo may bunjag sa mga bata sa kanhiang panahon. So muna itujo mo nga magbunjag ta angay jud ang bunjag anha diha sa bunjagan nato kilid sa simbahan. Diya karon kay magbunjag naman tag function hall. Di angayan. Magbunjag po tag sa Kristi, magbunjag po tag usahay atong kilid sa schedule sa kumbento kay goo daghang meeting ani ug mosunod sa tradisyon sa simbahan, di gid na mao. Anha jud ta magbunjag diha sa kilid sa Porta Mayor, gitawag ka nagbaptistre. Unya ang bunyag kinahanglan nga ug ato yung tan-awon ang tradisyon sa simbahan, kinahanglan nga flowing water. Kanang tubig nga gadagan. Tubig nga gadagan.
Nakaroon ang bunjag, labi nag ang altar boy, tapuan pod, sa may sod, sa bindita, wadya-wadya maglamok. Diba? Atong bindita, bitawan ni usahay, o di mailisan nila, mga bata. So, daghang, una pagka-Kristiyano na to, wadya-wadya, o lamok, kaysa bata na to. Kaya ilog po itong wadya-wadya, o sa kakinsay unang mabubo atong hubon, atong gibunjagan. Kung musunod sa tradisyon sa simbahan, it should be flowing water. Kanang tubig nga gaagas. Kaysa una, manggod, ang tradisyon sa itong mga katiguangan o bunyag, ituslo jo ka. Kanang gitawag og immersion. Kaya ang simbolism na inig ituslo ka sa sapa o sa suba, pareha sa bunyag na Jesus sa suba sa Jordan, inigtuslo nimo, ang buti pasabot ana, inigtuslo ana, gilubong o gipaanod ang karaan nimong kinabuhi sa saha. Mo nga inigtahuas nimo, bag-o na kang binuhat uban sa Ginoo, hinlo na ka. Mo man na bitaw na tong bujagan, mao bitaw na naay murag kahon-kahon anak kay adto mo ta tong tubig nga gaagas, wa na man po'y koneksyon sa tubig. Piskay na ibalik. Kay mao lagi usahay ang mga ritual nato sa simbahan, mga pari naman po say makaingon og mga insert sa Kristi, wa na appreciate nato ang symbolism kay wa naman nato sunda. Usahay ang gamiton gani usay pagbabunsag kabhang pog John Rocks. No nigturo murag bata giklorinan nga murag sininang daghag mansa. Dakog papel ang pari ani og ang mga sakristan mayor pagpahinomdom nato kabahin sa bunyag. Unyang mo tan-aw ta sa rito sa bunyag na ay mga important gestures nga bantayan nato kay dako kini og pahinumdom nato diha sa atong kinabuhi. Number 1, inigtapok sa community da ang bata nga bunjagan. Ang unag yung buhaton sa pari, mo yun ang pari, unsay ingani mo nining imong bata. Bisan pag ako, pag umangko na ho ng bata nga hong gibunjagan, anak sa hong igsuon, moingon jud gihapon ko sa hong manghod o sa ginikanan, unsa may ingan ninyo nining inyong bata. And you have to pronounce the name. Mo na gitawag og baptismal name. So kanang atong mga ngan karon, importante na. Kay maunay nakarehistro dito sa langit. Mo nga love your name. Daria, nindutan no. Annabel, Nila, Leonila. Bisag mga karaan na inyong mga ngan, maunay mga baptismal names nato nga maoy gi-pronounce sa inyong mga ginikanan sa panahon nga sila gibunjagan sa pari. Mo bitaw ang mga karaang mga pari, kadungog mo nila mga Monsignor Paho kaniadto, mga Monsignor Ligason, mga karaang mga pari nga nangamatay na, mga Monsignor Gonzaga. Inigsulti nimo sangan sa inyong anak nga bunjagan og jamo gani trace of biblical and Christian name, di jud sila mo bunjag. Ila jud tong papunan. Ila tong papunan og ngan nga Kristiyano. Aron pagpahinumdom nato unsa ka bililhon, unsa ka importante ang atong baptismal name. Mo inigbutang pronounce nimo sa imong ngan inig kataod-taod, mo ingon diretso nga Aniceto, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. And that would be your name all throughout your life. Mo mga parents, ayaw gimughatag og ngan nga wa dire wa didto. Nganlan kita ni ang ginikanan Charito og Hirarda na i-combine ninyo mahimong charger ang ngan sa inyong anak. Law, wala maglain paminawon. Balik yun ta sa mga ngan nga naay biblical o naay Christian origin. Unya o gusto mo kay nangadato na mo, unya murabag lain paminawon nga inungan kinaraan. Isidro, unya dato na kung ngan lang kung Isidro, imo ang Isidor. Di ba? Unya kanang nay Antonio, murag lain kinta. Kay murag maglain na akraan na po ning Antonio tiguang. Himo ang Anthony.
Og ajirio niya, dato na mo, himo ang ajerik. Aron malami. Char ka dyan, no? Na may mga bagong ngaron, ajerik na ajirio na gikan sa almanaki. Gihimo na pong ajerik, aron di karaan paminawon. At least, mga ginikanan, naagyod mo'y trace of biblical name. Kay kanang atong pangan nga isulti sa pari inigbunsag, maupo nang nga na ang isulti sa pari inigresponso nato. Kabantay mo, paris man na. Inigingon sa pari nga, ajirio, sa Kristiyanos nga katilingban, gidawat ka sa simbahan. Di ba, kurusan ng bata, mukuros ng mga ginikanan o nangugos. I-pronounce sa pari, o sa may paris, kanang inigresponso. Tawgon na mo po imungan, inikamatay ni mo, inigresponso, di ba? Ajirio, tultulan ko sa mga anghel, dadon ka sa impierno, di impierno, simba ko. Iingon ang ato ang tradisyon. Waka mo dinhing mga nakay pa ha, kanang sige pagpamihod, tagai inyong mga anak og nga piskay. Asaw nganli og mga sunflower, ngan lag milyon na, labihay po, pink princess, ngan man nagbuwak, ayaw nga na, ngan lan, daghang ka mga nga ng uban bran og iro ang ingan. Lain paminawon, kay mga Katoliko Kristiyano menta. Ikaduha, sa pagbunyag nato importante jud ni kanang pagsalikway sa Satanas o pagbag-o sa pagtuo sa Ginoo. Na? Inighuman og kuan bitaw, inighuman ni mo og mga readings na litania, musunod diretso tong questioning. Sa kinahanglan tang mutubag, bantayan na nato kay kini mga celebrations nato karon sa liturgy. Tungod kay katagsa na bitaw tag cellphone, everybody now is a photographer. Every one of us now is a photographer. Unya usahay kay gasige na ta og cellphone, gasige na tag video, gasige na tag selfie, di man nadautan kay souvenir mo po na sa bata. Pero na-focus ta ni ana di na ta makatubag sa pinaka-importanteng bahin sa seremonyas. Sa tagabunsag, bito ko anak, sige anak-anak po itong gadag stick, rapatong ang gibunsagan, taga-ato ko ito, anak-anak, nagatuo ba ka mo sa Diyos, samahan magkagahoms tanan, ingo po itong gadag stick, isalikway. Sakto, so kaya, sige mo po si saging anak, nang mag-video-video, bitong na-stick. Isalikway ba nino si Satanas, o yung dautang buhat, nagatuo. Impas, so tani ron, Pero, mauna yung mga importanteng bahin sa bunyag. Ayaw ginagkalimti, mga ninong o ninang, kay dako ng bahin. Una ikatulo, pagbubo sa tubig, pagbutang sa krisma, pagputang o panapton nga puti. Di ba? Inigbunsag nato, dapat na adjud mo'y baptismal dress unta. Ang uban kay magadara magtawil nga good morning, mura magpahid og singot, gikan ga kanang guwad og balanghuyan. Di unta ngayon, taga-ipog dignidad ng bunsag sa bata. No? Tayo po ng tualyang pao ko dyan. Puro magiging gipamahid og singot, hintigom og dajong. Kanang piskay good pod. Piskay good pod. Angay gani sa mga katikista, sa ubang mga parokya, ang mga katikista, mao'y mo provide og baptismal dress. O niya, iuli na iniguman. O niya, aron na ay dignidad ang bata. Butangan ang bata og panapton nga puti. Unsa inikamatay po ang atong lungo, naapoy panapton nga puti. Di ba? Napoy funeral veil. Puti, puro kay, ang imong dignidad sa bunyag, gidana nimo sa imong kamatayon mo na atong lungon, butangan po puti nga panapton. Buti pasabot nga, tibuok na itong kinabuhi, naning kamot nga mahinlo sa sala, isip mga anak sa Diyos. I hope we can appreciate the grace of our baptism, nga naan nato, kay sa katapusan raba, ingon ang Ginoo, kini ang pinangga kong anak, nalipay ko niya. Hinaot nga ang Ginoo malipay nato, luyo sa itong pagkamakasasala nga mga binunyagan. Ingon na ba Ginoo, nalipay ko sa akong anak nga si Jesus. Piskay og ang Ginoo, nalipay sa inyong pagkatao, nalipay sa akong pagkapari, nalipay sa inyong pagka-lay minister, nalipay sa inyong pagka-choir, nalipay sa inyong pagkakatikista, nalipay sa atong pagkaparokyano, o nalipay sa atong pagka-longsoranon.